Og kaganinang kadlaw, gisaulog nato ang unang adlaw sa Simbang Gabi isip pagpangandam sa adlaw natawhan ni Hesukristo. Sa misa sa Cebu Metropolitan Cathedral, gihisgutan sa homily ang kasaulugan sab sa 500 ka tuig sa pagkakristyano sa mga Pinoy karong tuig 2021. Nagpakita kini sa hugot nga debosyon sa katawhan, dili lang ngadto kang Kristo kung dili lakip na sab sa isig katawo. Niawhag balik ang simbahan sa pagtabang ngadto sa mga kabus tungod kay sa mata sa Ginoo pareho ra ang tanan. Alang ngadto sa mga dili katambong sa novena masses, ilabi na sa mga igsuon nato diha sa gawas sa nasod, ang sun.star website dunay live streaming matag alas 4:30 sa kaadlawon gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral. Bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph o specials.sunstar.com.ph/Philippine Christmas.